Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta sa to, himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Kinsa may gipasabot ani nga tagaan natog himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. No, automatic dayon mo kay bawog yun mo nga Ginoo. Wa ginay problema. Pero unsaon man nato pagpakita nga ang himaya ug pagdaig gihatag gid nato sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Unsaon man? Wa na mo tingog. Ingon-ingon dayon himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Napataan namin, all praise and glory to you, O Lord our God. Isa-isa pas kamot sayaw-sayaw. Ana, may kay tana. Pero ini pangutana, unsaon man imo pagpakita in a concrete way nga konkreto gyud nga ang imong gihimaya o ang imong gidaig ang Ginoo. Kaning usas mga examples ani, kani sila si Daniel ug mga kauban sa unang pagbasa, kaning 4 ka batan-on nga mga Hudiyo. Unsa may ilang gipakita, wa gyud sila mukaon sa gihatag sa hari nga pagkaon, katong gitawag og harianong pagkaon. Kanindot ato kanang pakanon ka ba sa harianong pagkaon, kadakog dungog nimo ana, di ba? Pero unsa may gibuhat ni Daniel o iyang mga kauban din siya, kaning gihatag sa hari nga harianong pagkaon, supak man sa atong pagtulunan unsaon pagsimba ang Ginoo, gidili man is Ginoo kining maong mga pagkaon og ilimnon. Ana, unsa may ilang gibuhat, giingna nila ang tig-atima nila, ayaw lang may pakan-a ana. Kadakong dungog nimo ana, di ba? Dako kay na nimong dungog oy, sinang ka pagkaon gyud hari mo ipakaon nimo. Kita gani imbitaron tag mga dagko nga okasyon, sa diin man ka gitreat sa imong katong nag-imbitar nimo sa dito misa Eat All You Can sa Marco Polo. Isa ulla ka nice good dinyo. Saka mo diin mo isa diharamis ka ng Ramos ka na diha mga larang. Isa, uy, kaluoy ni mo, uy, diha rakas Ramos ka ng mga larang. Lami ba yasa sa diyo, mas lami gitu, sus, Marco Polo, good. Ikaw diin mo sa, dito mi siyang rila. Uy, laka nice, good ninyo. Ana, dako kay nang dungog, labaw na diyo yung pagkaon ginis hari, unsay gikaon sa hari, mausa na inyong gikaon, kay gitrain na mo, nga mahimo mong mga assistant sa hari. Pagkadako ang dungog, ana. Pero, unsa may gihimo ni Daniel og mga kauban sa dili ang Ginoo gyud among sundon, dili ang hari. No, nindot no, wa man mo'y klaro. Pero karon sa atong kalibutan na tagaan lang tagpabor sa kalibutan, kalimtan dayon ang Ginoo. Ana, side bit lang ni Brad, ari lang talingko dari atbang Brad, kay mura mo dihag nangiglain, ana to pa rin na dihag lingkod ang mga buotan. Very good, mao na siya. Katong anong dito man sila lingkod sa kilid, ako maning pagbuot ganahan man ko diri, ana nya karon niingon ko diri lang lingkod, nibalhin sila. Ilang gihatagag dungog ug pagdaig ang Ginoo, dili ang ilang kaugalingon, di ba? Pero kamo pabalhinon ta mo sa akong hunahuna, jutera kay mo balhin, no? Kaya buot ka na yan kita lingkodin, lingkod kita diya kana lang paglingkod, di ba? Gihisgutan sa ng Kristo, kung kamo mo tambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, huwata unsay gisulti sa nagkumbira, asa ka palingkoron. Yang sa may akong gi-roll din maningkamot ta nga anhigid ta sa duol sa altar. Yang sa may kolom nga pinakaduol sa altar, kaning duha ka kaning kolom.
diha lingkod nya sikit yun nga ri pasabot kung naay bakante sa imong atubangan nga space diha ka lingkod. Tanawan kamo, di ba, daghang kayong bakante nga spaces sa inyong atubangan, di mo motupad lang ko tiruon ano may lingkod nga naman ako maning pagbuot nga karon kinsa na may imong gihatagan og dungog og himaya ang imong kaugalingon. Muna sa atong ebanghelyo, gidayeg ni Hesus og iyang gideclare nga ang nakahatag og dakong kalipay sa Dios gani ang gikonsider sa Ginoo nga pinakadako og nahalad panahon sa ilang pagsimba didto sa templo mao ang biyuda nga kabos nga nihulog og duha ka dako. Ang uban nga mga dato naghulog og dagkong kantidad kay 10% man to ang ilang role, 10% sa imong income. So dunay mga dato nga nag-income og 100,000, pila may ilang gihog? 10,000. Sus ako dinhi makadawat kog envelope nga gihog dias kolekta 10,000 ang sod mo ingon ko, ay praise the Lord, praise the Lord. Ini kadawat na kog pila lan 2 pesos mo ingon dai ko tuga-tuga sa offer. Di ba kasagaran ana tay tuga-tuga pag offer 2 pesos kung sabi mapalit to ng 2 pesos ana katog yung 10,000 kani 1,000 yes 1,000 pero ang Ginoo lahi ang nanghug og dagko kay kantidad nga amount way bili unsa may nakitas Ginoo nga pinakadako ang biyuda nga nihog og duha ka dako ngano man ang rason mao kini ingon siya dire kay ang uban naghalad sa sobra sa ilang bahandi kanang 10% sobra ra na kay ni amanako ang pilaman 90%. So ang Ginoo akong tagaan og 10 pesos di anakong 90. Kinsa may mas dako? Kinsa mas dako og ikuptan? Ako. 90 pesos kuning ako. Yang ihatag nako sa Ginoo 10 pesos. Ana. Pero ang biyuda matud pa ni Hesus iyang gihulog ang iyang gisaligan aron mabuhi pasabot ang iyang igpapalit og pagkaon adtong adlaw og maura gitoy iyang pagkaon kay kabos man kay siya gihug niya tanan 100% ang iyang gihatag sa Ginoo 100%. Lingi ay mong tupad ay nakaron sa kolektaron ihug nimo ang imong 100%. Ana 100% ihog ko no dire pananglitan ron og naa ka dihay 2,000 sa imong pitaka 2,000 unya ang imong ihog sa kolekta 5 pesos pila man na ka percent sa 2,000 ang 5 pesos wa gani kaabot og 10% kay pila may 10% sa 2,000 o 200 og muhog kag 200 basig magpanglingo na hala ko dako sa dani uy di ko muhog og 200 20 pesos lang oy yan nya ihog nimo 20 pesos pila man ka percent sa 2,000 1% o tanawa wa gani ka kaabot og 10% pero ang biyuda 100% mao na kinsa ninyo dinhi ang muhog karon og 100% mupakpak ang Ginoo yes ana hastang pari galisod og hog sa 100%. Oy mga buangon kay ta nya unsa may translation ani sa atong kinabuhi kanang gisulti ni Kristo unsa may gisulti ni Kristo kun mosunod kanako biyaig gyud ang tanan mo na iyang giingon ako gyud maoy sentro kay di ko gusto nga mahigugma ka sa imong papa, imong mama, imong igsuon, imong asawa, imong mga anak, ug sa imong balay, sa imong kwarta, ug sa imong kaugalingon, labaw kanako. Gusto gis Ginoo siya gi number 1. Siya gyud maoy tagaan sa himaya ug pagdaig
dili ang atong kaugalingon. Kay kung kuptan na nato ang dakong portion sa bahandi nga hinatag sa Ginoo nato, unya ang atong ihatag sa Ginoo kadto na lang sobra, magsige na tagdaig sa atong kaugalingon. Ako na gud ni, ako na gud ni, hala kadako na gud ana imong balay, ako na gud na, hala no kapobre ninyo sa una, kadako na nimong balay, naningkamot kog eskwela day, oy naningkamot ko sus gi-fight gina na kog maayo. Tanawa karon CEO nako sa among kompanya, gasugod ko kog clerk, hala no from rag to riches gyud ka, from rag to riches gyud, hala you are one of the models gyud in our society. Hain namang Ginoo, wala na. Karon ang gi-feature sa social media kana gyud mga successful persons. Kinsa may gitawag nila successful persons? From being very poor to become very rich. Ang mga tao nga hapit way gikaon, unya karon purti ng datua, tag-iya nagdagko, multinational, multi-billionaire nga mga kompanya. Mauna na sila ang mga gitawag og mga models in society. Hain naman ang Ginoo, wala na. Wala. Kami sang mga pari magtan-aw sad may kana siya no, ordinaryo ra ginang pari sa una, karon cardinal na. Lakadindot no, kanais niya. Oh, humble biya kay nagbeginning ng paria, pobre kayo na, lakaw-lakaw ra gid tawo na, adto pa na ma-assign sa mga island ana nya karon tanawa bishop na. No, kanais no. Kumusta ka tong pari na wa gyud ma-assign og syudad? Tuwa ra gyud gatuyok-tuyok sa gagmay kay mga parokya. Tuwa ra gyud gasigig serve aning mga tawo nga nagsigig tanom og kamuting kahoy, gasuot-suot anang mga banwa, saka anang mga bukid nga purting tag-asa, peligro pa kay kag matumba. Gikas pagka-ordin, tuwa ra gyud dito gatuyok-tuyok. Unsa may itawag usahay? Wa man ko na di man na siya fitting diri sa syudad. Di man sa nakamaukay mo in English ng paria, makuan man na diri, mauwaw man na diri syudad, adihala na kay di kay nakamaong mo in English. Luuya no? Pero ang pari hatag tanan, siya pagyoy mong muatiman sa mga kabos, sa matas Ginoo kanang paria, labaw pa nas obispo, labaw pa nas kardinal, labaw pa na sa Santo Papa. Kay gihatag ang tanan. Wa na aron dinhing paria, wa siguro gyud ko anang wa na dinhi sa inyong atubangan. Na siya. Nya kana moy atong tan-aon. Nya unsa may mahitabo? Mahimo na siyang malipayon og kontento kaayo. Wala ka nang hahanapin pa. Kay ngano man misud na nimo ang gingharian sa Dios. Mao nang ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa kalinaw, ang gingharian sa hustisya, ang gingharian sa kaputli, ang gingharian sa gugma, ang gingharian sa kasantos o katagbawan sa kinabuhi. Dili na mapalit og kwarta, dili na mailisan og gahom og authority. Tanawa ang atong mga leaders nga mga successful na himong mga senador, congressman, sa pana presidente, vice presidente, mga mayor, mga gobernador, mga barangay kapitan, barangay konsehal. Gitawag man ni nato silang mga successful people. Di ba? Pero tanawa, siging away, siging away, siging dinautay, siging dinautay. Nasa daghan nga successful kayo, top notcher pagani sa bar exams, sa board exams, mga top notcher kayo, pero karon naa sa state of depression. Nga naman, wa nila dayga ang Ginoo, wa sad nila halari ang Ginoo sa tanan nga naa nila. Kana bang makaingon na gid ta at the end, Ginoo, ikaw ang tag-iya aning tanan. Sugu ako unsaon ko ni paggamit ang imong mga grasya gikan sa makita hangtod sa dili makita. Nana, testingi panalitan asawa ka. Salamat Ginoo nga gigasahan nimo kog bana.
unsaon ako ni pagmahal ang akong bana. Ana, dili ikay magbuot, ikay mangutanas Ginoo, Lord, ang akong bana purting palahubuga, unsaon maninako paghigugma. Ingon sang Ginoo, hala, atiman na lang og magsarasay na, aga kaya aron dili matumba. Ana, nya mangulata man Lord, ipakulata lang imong naong aron mahimo kang agianan sa iyang kalipay. Malipay man ang hubog nga mangulata. Na gikulata ka, hubag na kay kag naong, Ginoo, buwagan o dili. Unsa kay tubag sa Ginoo? Till death do us part. Ana na siya. Nya mosunod ka sa Ginoo dili. Tanawa, di ba? Nagsige na po, no, di mo daw, di man sa nasiyag, di man sa guna Ginoo god, bana man na, di man na Ginoo. Pero ang commitment ba yan nimo pagkasal ninyo, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Dito ba yan ka ni commit anas Ginoo, dili ba yan sa imong bana? Di ba? Di biya sa imong asawa. Nya karon kay ang imong asawa di naman mo kumit ana, ang imong bana di naman mo kumit ana. Ikaw nga gusto gyud nga mudayeg sa Ginoo sa may imong buhaton, remain faithful to God. Dili na between you and your spouse, but it is a commitment between you and your God. Ano siya? Ako bitaw sa akong pagkapari, naaman dyan ko'y commitment sa obispo, na ako'y commitment sa isig na ko kapari, nga mag-igsuunay gud mi. Na may panahon nga ang desisyon sa obispo sakit. Sakit ba? Sakitan ko. Na say usahay nga ang comment sa akong isig kapari, sakitan ko, maghilak ko. In my 19 years sa pagkapari, kadaghan ako nakahilak sa desisyon sa akong mga superiors, sa obispo, sa atong mga kaparian. Gisakitan ko. Pero I will always end up saying, I will obey. I will love. Unsa may mahitabo, igsulti na ko ani. Relax na kayo. Pwede na ka-relax. Nya dili na ni commitment nako sa obispo, din na ni commitment nako sa akong isig kapari. Ako na ning commitment sa Ginoo nga I will remain obedient to the authority hangtod matapos ang akong kinabuhi isip pare. This is the meaning of my priesthood. Obedience, chastity, and sa pailain, poverty. Mag-antos ko ani, sagdi lang. Nga naman di ay, makahalin mangyapog slat. Di ba? Mag-antos ko, malipay sad mo. Di ba? Kay kining atong pagtabang sa simbahan, ekspresyon sa atong pagdaig o paghimaya sa Ginoo. Atong panindoton ang simbahan, atong tabangan ang membro nato sa simbahan nga nagkalisod sa ilang kinabuhi aron ang Ginoo malipay. Kay matod palagi niya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rikanako. Katapusang lingi sa imong tupad, ing na di tamang hunong o palit o slat. Ing na yun. Sige, manindog na ta mga buutan.